everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Wa mo'y makuha sa akong anak Bertagos. Magkapalayo sa gikan kanimo. Andam kong magpakamatay alang sa kaluwasan sa uban. Ana nga mong hari sa tanang hari, si Zeus. Nagtanaw ka na ako. Why silbi ang inyong hari? Kung nagtanaw siyang nagkalisod mo, gitabangan, naunta mo niya. Paano? Nakakita ka? Ani-ana si Bakunawa! Kinahalang sugdan ang ritual! Karon dayon! Ibutang ninyo siya sa tunga-tunga sa disyerto! Alang dong Zeus, ikaw nang may baos akong kinabuhi. Bahala o mamatay ko. Basta, dili lang ito giyan sa akong anak at iyang kinabuhi. Sa mga daotang ninalang, ugbot maghari sa tibuok universo. Mayong paghilabot sa akong gingharian, akong kaluhang bakon mo. Kumusta ang imong gingharian sa Hades? Nangandoy o kadaugan. Gusto kong mahakop ang tanan. Ang gipanag-iya sa atong kaway. Gusto kong maangkon. Ikaw ug ako, usara, igsuon kong bakunawang serpente. Matuman na ang atong pangandoy. Anaa ang prinsesa nga atong gipangita sa taas na nga panahon. Dada siya sa akong atubangan. Sa atong atubangan, tungod kay maghiusa ang atong gahom. Adama ang altar alang sa atong ritual. Ug dad-a ang prinsesa sa Lemuria. Ay, unsa man ni atong gisubay-subayan dairang? Ayun dyan eh. Pangpang naman ni. O sa ubos nga bahin, nagbukal nga asupre. Wala patay. Kung masipyat ang atong tel sa pagtandog sa atong yagyaan sa'y wala matagak na gitapadong sa ubos. Nanang may asupre. Og diretsong gitang kalabira. Maog yun dairang. Maog yun kaya. Ay! Ito si Ginoo ka! Ginoo! Ginoo! Kana ko, guniti ko Ginoo! Guniti ka! Ay! Ay, silan ba yan mo? Ay, paginay ko taon sa'yo. Ay, paginay ba? Kaya nagtipak ang basta. Ginoo! Guniti ko Ginoo! Guniti ko! Ay! Ayaw, diha! Idol! Dairang! Demonyo! Ginoo! Biraha ko! Ay! Ay, hala! Ay! Alala, matagag yun! Paingos, ubos! Lain na kay! Ay! Ikaw! O sa tigsulti mo! Dairang! Matagak ka paingon sa ubas! Natural! Ubos yan! Ang matagag ko paingos si Babaw! Tagag na ingin si Babaw! Taong ka dairing, oy! Dairing! Ay! Dairang! Gilingaw-lingaw ko lang kung kagalingon, day! Ni Olpot, biyaning kabuhi ko! Haman ni Olpot? Tanong apali, oh, ni ko na! Ay! Nikit bi akong atay, day! Tungos kahadlok, day! Layo pa tas giingon mong speed no, dong! Lo. Ano na pagtan aking wa na magtingog si Dang Luminos Pasay. Nagpasabot na nga nag-concentrate na siya siyang gihimo. Kanindot ni mong tingog dong. Di dugay-dugay kapag tingog.
O siya ang gihimo day. May gihimo day siya. Ay sa daerah ha. Rosindo ba mo? Ilmo Bakos! Apag ay! Sir Daki Hogan, tabang sir! Nang Lourdes Beltran! Hawiri ko na! Hapit ra madakin as dairang hapit ra. Unsa ganin ang dakin as dairang? Sa in English pa na siya, slide. Slide! Slide! Slide ba, sige. slide. Dolominos! Tingog dong, kanindot timog tingog dong. Nya padugay-dugay ka. Ako pala ng tingog dong. Ako pala ng tingog. Ako Ako sige tabi diha sa tewasay na nairang. No. Concentrate mo sa gibuhat ngon Ah. kay mamiligro ta dinhi napita. Ah, Mamiligro tag mahog. sige. Usaron! Hala! Usaron! Una-una kong hala ha! Hala! Unsaron! Unsaron! Naglinog na sa duwasay! Ay, ginoo ko! Ginoo, nilinog ng maayo! Unay mga matay tayo ni Dairang. Mga kalabira tayo ni Dairang mahog na sa ubos. Day! Pagunit ang maayo! Apali! Kampiyon sa apali! Ano na? Pagunit! Nagtuo ko. Si Prinsesa Estia na usap ang nabugna niyarong linog. Wag yun ko masayap pa. Animal! Ngano wa makabadlong si Haring Bertagos ni Prinsesa Estia? Ngano? Gipahigda nila sa dakong bato ang akong anak. Nganong wa na siya maglihok? Unsa inyo gibuhat ni Prinsesa Estia? Manidoon ako. Ug nagsulob ug lubos itong. Dili ko magklaro ang iyang itsura tungkol sa kitabon siyang paingon siyang naong. Kinsa ka? Ako, Salamis. Si Bertagos. Ayaw ka pala ka. Dili pa mamatay ang imong anak. Gipakuyap ko lang siya. Tungod kay ni singgit na usab siya. Tungod kay ni uyog og ni buto ang akong mga bulkan. Buhay ninyong akong anak. Maluoy ka mo ni Prinsesa Estia. Ayaw ninyo siyang patya. Maluoy mo. Kagyod ko nun sa kami sa Lamis. Dili kami maantigong maluoy. Mga bato kami o kasing-kasing. Tungod kay mga demonyo kami. Pagampo sa gila mong Diyos! Sa gila mong hari! Tanaw tag tunggon ba ang imong pagampo? Giampo ko ang inyong kapildihan. Humog! Huwag kahong nga makapukan ka na mo, Jesus! Nakadungo ka? Ayaw pa subrahi ang imong kahungog sa labis! Doon lang kita haring alas 2, saging harian ni Haring Bertagos. Nagdagtom ang kalangitan. Itong kay palibot, kang niyom. Nagpasabot na ko sa lim. Ngahapit na kita mo daog. Ug kung mo daog na kita. Kita na niyang ilhong haod sa tibuok universo. Ang mga engkantong itom. Ug ang mga mortal ug immortal nga atong mga kaaway. Muduko na lang ug magpa-out. Gusto ka haring alas 2. Gusto ka gyud. Aniya na kita. Miabot na kita sa gingharian ni Haring Bertagos. Yokbo ka mo kanila ni Haring Bertagos o sa iyang kaluhang bakunawa! Kasakit sa aking likod. Lantay ko sa dan Eres Ginoo,
Haring sus. Halandong kong magkagagahong nga sus. Unsay buti pasabot nini. Igo ka lang bang magtanaw kinako? Kanamong nagkinahanglan sa imong panabang. Hatagi ko og giha nga dili ko mapildi sa imong mga kaaway. Tabangi ko sus. Ang akong amahangari. Kilatos na usab. Ayaw! Husto na! Husto na! Prinsesa Hestia! Nabalikan ka na dahil sa imo. Kani mo. Tertagos. Ogi mamata ang akong kaluha. Si Bakunawa. Nakadungog ka na siyang tingog magkausa kay gayon. Sa dihang gipakita ko kanimo ang akong pagkasiripinting 13 kaulo. Siya si Bakunawa. Ang nanag-iya sa Hades. Kalain sa iyong itsura. Kadagag sungay sa iyong uog naong naisama sa sadakong bitin o kadako sa iyong lawas. Huwag ang tibuok niyang lawas gilibutan sa daghang mga mata. Tungod kay ang iyang mga mata, mao'y nagbantay sa ang mga kaaway. Kaluha kong Bakunawa, ang atong kadaugan, ana-ana sa atong atubangan, si Prinsesa Hestia, ang prinsesa sa limon. Namoy atong gipangita sa taas nga gidugayon sa panahon. Amo na ang imong gahom Dili. sa kinasing-kasing mong pag-uyo. Kay kung dili, inaw ko ang imong amahang hari sa liyon. Ayaw. Ipagkunis-kunis ko siya sa akong bangis nga liyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.